Good morning, Daddy. Si Kuya. Kuya, good morning kay Daddy. Morning, Daddy. Hello, I do it. Aga-aga pa kami nagbugtaw. Tapos nagpinaghimos ko sa balay. Dahil sa na na buhay. Aga pa mga 6 bugtaw na kami or 5. Tayo, isang tablet. Hindi ko ba wala lang na-charge. Dari pa ko ginatan yung sipon kay gitrakaso dito sa Manila. Wala gid pag abot ko de safe on. Ay maging bakal kagapon ko ipakita kay Daddy. San balada to? Nami ka. Nag-chat ka na kay Daddy? Thank you. Napaligo na si Jinjin. Pakita kay Daddy yung bagong bayo. Dali pakita na kay Daddy yung bagong bayo. Nami-nami. Bagong bayo. Napaguntang bala sa bayo ni Jinjin. Daddy's fishing buddy. Sa tablet. Bago na sa kapaligo. Di cologne pa. Kaya nagbaka si Kuya. Ya cologne. Gusto yung may cologne man sa. Hindi. Dira. Wait lang ay. Dula. Wait lang Si Jinjin. About you. Damn. Ikaw? Si Kuya? Ako dyan. Moving well without the ball. Ako madami. Pag wala si Jinjin, buktaw. Tulo ka, Daddy. Hey, Daddy. Bago na ko buktaw. Na, wow, gilig-gilig. Isa na yung mga. Basketball naman, nantaw ni Regine. Ano, Mauta? Napay at mahal. Ma, Magkubaran na. para malabi. Thank you. Kuya, ibalik to. Basketball. Ay, Gusto ni Jinjin basketball. Ang pamaw. Novak at Piato. Kuya, kato sito, kuy. Share lang ta sa isa kasito. Ang pamaw. Tamong pamaw, alas 6:30. Alas 6 na. Bago na si Jinjin nagbugtaw eh. Hi! Name? Brother Bundy. Yan daw sila. Ba? Jinjin na. Good night kay Daddy. Night, Dad. Hoy. Night, Daddy. Jin, good night na kay Daddy. Jin. I love you. Wow! Playing kiss. Oh, grabe. Jin. Gwapo. Night, Dad. Lakad na si Mami. Bye-bye, Mami. Lakad si Mami. Ano, wala ka sa batin tsakto. Sa batin tsakto, Bye, Mami. Maton. Malakad na si Mami. Yes or no? Hindi. Hindi lang. No. No. Ganyan. Mabalik mo si Mami. Mabalik mo si Mami ka. No. Ayaw tunog sa snake na lang. Ano tunog sa dog? Dog ko ka? Kaya tunog sa frog. Wow, very good. Ano yung handa sa mo birthday? Ano ang tunog yung handa sa mo birthday, Jin? Cake?